listening to Cypress. Nganong ning ani mangyoning gugma, mas daghan manggod ang masakitan tungod sa uban nga puro ra sila paasa. Nakita nako mas daghan ang nasakitan, kayang gugma nindot pero sa sugod raman dili lalim nga ingani. Nakita na lang ang magtantos perme, maong mas maayong buhian na lang. May pagkatong buhaton mag-move on na lang. Ug kung dili naman gani buhiin na lang, ayaw nagukura pasagdi na lang. Ug kung dili naman gani buhiin na lang, kay ikaw ra gihapon ang masakitan. Daghan kong kailang puro naghilak tungod sa gugma nga puro nabakak. Kay ang uban puros naman pasalig, ang tumawad anta sa ato ang pagsalig. Nganumang ing anima ni perme, anang mga pag-antos wala man ni silbi. Para di maguba atong relasyon, bisag unsa na lang yun ang akong buhaton. Nganumang ing ani labing sakita, labing pag-antos